idol no, mayong hapon sa tuwang tanan no. Time check kay alas 2 na ron sa hapon no nya. Magsugod na on tamig vlog nya kay naglain man ang panahon no, nagtaligsik na og sugod mo nang magkuan sa miron. Akong pangutanon ng ako mga kauban kung unsa ang amo ang buhaton no. Ganahan kay kumastorya kayo oh. Gobo na akong ngipon. Wala na ito, wala na mo comment dito. Atong si comment ka, Maria, nung sa man nasi mong ngipon, chocolate na. Di na chocolate dai, daot na. Karon no, nasi dudong pawik sa tong duulon. Oh, grabe pusing oh. Oh, dudong pawik, unsa man atong buhaton karon nga, nag-ulan-ulan man, taligsik man, lisod man pud kayo no nga mag-vlog ta niya dito sa gawas niya. Syempre, ikaw ay ligo. Ako, syempre, nakaligo. Ako? Ano? Oh, Ako, may ligo? Oo, ay ligo. Lisod kayo, mag-vlog ta sa gawas. Tanawan po nga ba? Tawang side view ba? Side view. Tawang side view na ko ba? Di ba? Pugi kayo no? Gagawan mo Side view puta na niya. tabamin diyan eh. Side view ra gani na, side view pa gina. Akong ika-istorya si Mama Maria, basta ulan, dili ta maghimog video. Kaya nga naman, mabasa ta. Mao jud, mahirap Bawal magkasakit. Pero ayaw ko yung naway ligo. Kada adlaw ko magligo. Karon lang wala. Ayaw mong tuwa na. Kada adlaw ko maligo, karon lang wala. Ay, karon lang kung mabasa siya gulan, makaligo siya gahat. Nya karon dudong pawis pangutanon ta ka. Ugma na punta magbahin sa ni, ugma. Unsa Ugma. man. Akong pangutanan ron si Muha. Unsa man atong maayong buhaton karon nga ulan-ulan man kanang tawag ani tugnaw man ang panahon o di ba? Sige. Ako dili pa ko makadesisyon ano kung sa ato ang buhaton kay karon na Karon unsa atong buhat karon? Bugnaw kay panahon. Ilibot sa sila Si tama. Dari nga side naa si Lucio. Lucio kanang mag-vlog unta ta ba sa gawas kaso ligo ka wala. Kaligo man ko. Ay nakaligo dai siya. Kanang unsa may mas maayo na tong buhaton karon nga bugnaw man ang panahon. Unsa may maayong buhaton na to karon? Mga pi. Ay mga pi, mga pi. Mga pi. Oh, biti. Sulaw kay biti, diri ka biti. Biti. Ingon si Lucio, dito balin. Biti. Ingon si Lucio, bugnaw daw ang panahon mga pi. Unsay pares sa kape karon? Siyempre, kaya pong init-init. Unsa nga klase nga init? Kalayo. Syupaw. Init sa Syupaw, oh, grabe, syupaw daw. Sa imo ha? Ice cream. Ice cream! Na ice cream daw. Ikaw, Lucio. Oy, ganahan ko mastorya lagi ron kay ugaw lay gagibon. Okay ra po kong ice cream pero mas bit gyud akong kape ron. Ay, mas bet jud daw niya ang kape. Lain na si Lucio may istorya no, murag bayot pa bet. Oh, bite unsa man jud? Kanang sure na jud ka sa syupaw. Sure na sa syupaw. Kanang syupaw nga kanang labi With kayo. egg. Syupaw with egg. Naman yun ay egg ng syupaw. Pa, malis mo rin. Naman ay egg ng syupaw. Imo ha. Mama, dyan na egg na. Unsa imong gusto? Ice cream ako ay kining halo-halo. Halo-halo. Pati mo tugnawa. Empanada. Pinaka the best diri sa Santa Maria no diya sa Red Box lami kay lahang empanada og lambi seller na halo-halo. Ikay na. Kanang dili ka dapat mag-smile ba niya kay gwapo naman imong ipon no kay dili na daot. Smile na ka para sa mo pangagmang ka. Ay, dili man. Dili man kong pangag, oh. Para sa mo pangagmang ka niya kay naman kay postiso di ganahan ka mas smile tanggal ra go tanggal. Tanggal. Dili Tanggal. Hoy, makakita mo ka tanggal. Hoy, makakita mo abot sa kahayan. Sige, pakita sila habay, pakita sila ba nga kana. Hello, Ellen. Hoy, lara jud ay ngipon no. Gwapa kayo. Ta samot ka gwapa na mi daan ha. Ay mo pang hinaway. Hinaway mo. Usa pa may atong gidugayan. Si problema. Kwarta kay mamalit ta. Andam ko nyo sikuha. Bangko. Hoy, andam ko Unsa man ka? makaw. Ingon ka. Trabahante dire ko sa bangko. Ay, paminaw. Gani, manager be ka. Ingon ka ganina, imong gusto halo-halo gin panada. Malmahal man jud siya, be karong kwarta. Gani, kwarta. Asa mo to kung bangko? Asa to kung bangko ito? Oh, kwa dito, biti. Ala, oh, grabe. Podon jud na mo na ron kay Pasko na baya. Dudong pawex. Na dito sulod. Ha? Imong bag ba? Nagpakuha magagbag ni biti na sulod. Oy, sa day nilay. Sa man daw. Daw karon be, dili na to mahibal-an na abay sulod ni. Ay, daga, puno. Hindaw. Puno siya. Abay ipakita kay makuwanta na o dara. Dara, ops. Ay, naaday diha sulod. Nya unsa man? Lain pug kay dalo na mo ano, di ba mi So, kabalo. ano muna? Ano lang oh. 50 pesos. Hala! 50 pesos! Saan, hindi man na ito ni kwarta. Lo! Dollar!
Nag-abroad ka? Ay, alam mo, ito ng last 5 years. Nalay kayo nani. Oy, no, kay Afam. Ikaw ha? Ikaw na ada kay Afam ha? Karon nasakpan ra jud ta ka. Last Diin kagi ka nani. Paminaw sa ba? Diin kagi ka nani. Paminaw gani no. Gusto ka mo storya ko dili. Mong gusto riya, asa kagi ka ani. Last 5 years dito magkukog Australia. Ay mo. Mao na kuha na ko na tigo. Mo na dyan na nabili ni isa. $50. Nay $50 si Dudong Pawix. $1 million na. Nya gihurot na ko gasto. $1 million. Nalibang ko dito sa Manila, mukhaon ko dito sa Cebu. Mo? Maniudto ko dito sa $1 million ay narahot na nala $50. $50. Tabilan nala $50. Nya, so nga mo man gibalik. Uy, balik ni mo. O biti-biti. Sa may mudawat ani. Nya karon, Isa na dito. Asa may dapit? pakambiyon sa daw na to. Nya karon, back na taon ay balik lang mi niya mga idol no. O balik lang mi niya kay mamalit sa mi. Bye.